Nanghipos lagi kasi mo mga gamit. Anak, nahibaw ko nga makasabot ka na. Baong sultihan na lang tikas tinuod. Unsa man na, ma? Mularga na kuslaing nasod, anak. Ha? Imo na din mimbiyaan, ma? Magkalagyo rata ninyo. Pero dili buot ipasabot nga biyaan na tamo. Kinahanglan lang yun nga ako ning buhaton para sa imong kaugmaon, anak. O niya si Papa. Siya na lang una mo bahala ni mo din ugma, mularga na ko. Mananghid na lang ko nimong daan, ha? O, dili na lang ko magpahibaw ni Papa ni mo nga mularga na ko. Nga naman, ma? Dili o yun si Papa nga mularga ka? Ha, ma? Naibaw siya nga digid ko uyon nga mularga siya. Pero gibuhat kaya po niya. Ugwa man lang gani siya manangid, una siya mularga. Dili na gid siguro magpapukong si Mama pa. Ako na siyang giingnan nga di ko gusto nga malayo siya. Nga kung magkalagyo nam lang gani mi, mas maay pang magbuwag na lang ni. Pa, ay, nasakitan na nas papa ni mo dahil ni. Nagkasulti lang siya anak kay mahadlok siya nga mawa si mama ni mo. pero nahadlo ko, ante. Basig magkabuwag sila ni Mama. Ayaw ka balaka. Tarong nga pagkalalaki si papa ni mo. Dili siya sama sa uban nga magpadas emosyon. Makasabot raon niya na siya. Nga ang gibuhat ni mama ni mo kay para rasad din niyo. Ante, Ayaw na problema ang sitwasyon nilang mamagpapa ni mo, day. Ang maayo ni mong buhaton, no? Mag-focus ka sa imong pag-eskwela. Kay mao'y gusto nila nga makahuman ka. Okay? okay, ante. Very good, Lani. Agog yapon ka og grado. Salamat, sir. Keep up the good work, ha? Karon ikaw lang yapon ang top 1 sa klase. I will, sir. Lani! Day! Oh, nga naman ka, uy. Dali, at ito mag-istorya. Nakag-istorya ni mo. Unsa ba na nga mura makagdili mahimutang? Kinagduduha magkukugsulti ni mo, Ani. Nabalaka ko bagong sa reaksyon ni mo. Kaya nga no di ay, unsa man day na? Diba, na-late man kog abot ini sa eskwelahan ganina. Unya? Day, nakita na ko sa papa ni mo gawas din sa campus. Unya? Nga no di ay? Na siya kaubang laing babae, Day. Og sweet kaayo sila. Unsa? Day, basin o kami garana ni Papa, uy. Gilain lang siguro ni mo pagsabot. Dili, uy, sigurado gyud ko. Kay kung amiga pa niya, mukis na siya sa babae kung amiga na. Unsa? Day, paridin na lang imong papa o baka kumpronta. Kay sigurado gyud ko sa akong nakita. Day, Mulakaw na ko. oh, sayo ako ni mo mulakaw pa. Maguna pa man ka na ako. Di ba makigawngan man ang takaglakaw na ako? Kuan, na ako'y trabahoon nga, wa na ko mahuman gahapon. Maong kinanglan ko mo sa'yo, blakaw. Unsa may trabaho ni mo? Imong babay? Ah, Nahibaw kong nakilaing babae pa. Siya ba'y rason nga nung sayo ka? Ha, pa? Recorded by X Thunder Gaming. diin ka nahibaw. So, tinuod di ay. Nga naman. Buwag na ba mo ni Mama pa? Ay, kasabot na to sa mama ni mo eh. Nga kay ni padayon magid siya sa iyang paglarga. O buwag na mi. Pa? Niligid ko makatuong nga makahimo sa papa ni mo ani daylan ni.
Bisag ako, tiya. Nagtuo ko nga love kayo ni si mama. Ang mga lalaki, magpakalalaki yun. Mo nang maglisod na kong tuog lalaki, day. Kaya daghang mga lalaki nga magtuo ta nga, tarong. Pero dili di ay gihapon makontento sa kababae. Mao na hinungdan nga wag yun ko maminyo hangtod karon. Si Papa sad ang hinungdan nga. Dili na ko gustong makauyab. Nala ko'y trust issue sa mga lalaki. Ugwa na ko'y saligan bisag kinsa nila. Kay mismo ang ako amahan. Parihara nila. Huway ayo. Nahibaw na pas mama ni mo, ani? Oo, anak. Nahibawsad ko nga maogi ni mahitabukon. Mupadayon giguglar ka. Pero, ngano ni padayon magyug ka, ma? Kay kaya na kong irisgo ang akong kaminyoon para lang si mong kaugmaon, Lani. Makahuman lang kasi mong pag-eskwela o makatrabaho ka na. Okay na ko, anak. Pwede na kong mupauli diha. Ma. Congrats na to, Day! Ni-graduate na gyud taon ta. Maogi, day. Makatrabaho na gyud unya ta. Og pwede na gyud makauli si mama. Ang imo ding papa, no? Wag yun mo to nga sing graduation. Si Auntie Vina na gyud nimo mo initambong. Wa ko'y labot kun mo to nga si Odili. Nagdumot ko niya, day. Sukad yun na sila yung babae. Wa na ko'y labot pa niya. Si Auntie Vina na lang gyud ang akong pamilya og si mama. Day, Lani. Pila ka adlaw na ko sigit panawag ni mama ni mo. Dili man siya mo tubag. Pero sa amulas nagka-istorya, ante. Katong pag-graduation ni mo. So ayan akong tawag. Basig mo tubag na si mama. Nak. Ma, salamat kay dito bag na ka. Mauli na, mapi. Makauli na gitin taon ka kay nakagraduate naman ko. Gimingaw na kay kunin mo, ma. Sorry, anak. Pero dili na ko makauli diha. Naanak ko'y kaugalingong pamilya diri sa laing nasod. Unsa? Pareho lang sila ni Papa. Abi na kong pinangga ko nila. Ilar din kaugalingon nila yun na. Ayaw ka malaka, day. Di apa man ko. Dili ti ka pasagdan. O pinangga kaayo ti ka. Dinhi na lang kapuyo o banako. Salamat, ante. Ikaw na lang yun mo inaanak ko. Good job, Lani. Bago pa ka nga nakatrabaho din pero mayo kag performance so far. Salamat, Sir Raymond. Kaya pag-share na ko para tagtigo ang ana. Di ba kayo layo ang atong edad? Anyway, available ka later? Let's have dinner. Ha? Gusto ti ka i-treat. Bisag dinner ko sa doon sa office. Saman, okay ka? Hoy, date ka dyan. Nag-enjoy ko. Og day, gentleman kayo siya, day. Gwapo og humot pag yun. Siya gid akong ideal man, day. Asin. in love din akong beshi wapay. Hoy, bisag kasi makakita siguro niya no, ma-in love yun, uy.
Ug ampot bitaw. Karon pagi ko naka-feel ani ay. Pero sayang lang kay wag gid kay may magka-moment ba. Kan saon, nibalik man dahil siya sa office. Pero day, kung manguyab gani siya nako, sugton gyud dayon ako. Go! Mao day wa na ko makaabot nimo ganina sa trabahoan. Kay may date ka na di ay. Ha? Ni ato day ka ante? Oo. Wa na lang ko makachat nimo kay nalubat man sad ko. Taod-taod gyud kong nagpaabot nga basig makakita ko nimong mugawas pero wa man gyud. Mao ni pauli na lang ko kay kusog man sa nang uwan. Hala, sorry kaayo ante ha. Wala hinuon kay naani sa imong pag-adto. Naawanan ka? Wa uy. Na may lalaki nga buutan kayong nihatag na kong payong kay di kusog naman og maayo ang uwan. Unya, nalayo na ko sa building. Wa na ko'y kapasilungan. Ayaw kong igna nga naka-love life na hinuon ka. Amaw, bata pa kaayo, oy. Pero, gwapo ba ya siya, day? Ug ang iyang payong na ay number. Ambot kung iyaha ba ka, ni. Maayo ang tagayaha, aron mauli na ko. Tawagi, aron may bawaan mo. Hoy, kalami ko na yung magikaon. Hinatag ni Raymond, uy. Ampot bitaw nga nung sige siya panghatag og snacks na ko, day. Naapay kape. Para kuno ganahan kuno kung samot mo trabaho. Wa siya kay Bao nga siya may rason nga nung ganahan kayo kabot trabaho. Correct. Inspired by Raymond. Sige na, uy. Mubalik na kong trabaho. Bye na. Okay, chika niya ha. Bye. Amaw, ginamig kaha, uy. Oh. Hello, Auntie Vina. Makauli kag sayo, day. May importante kong isulti nimo. Sige, Ante. Human sa kong trabaho. Mapauli ko dayon sa ato. Day, nahibaw man ka diba nga wa na gid ko mutuos mga lalaki. Oh, Ante. Pero sukad nga, nakailan ni na akong tawhana. Lahi akong dibati. Bisag tiguang na ko, pero kung siya akong kauban, mura kong mubata og kalit. Ug lain man paminahon kay tiguang na ko, no, pero uyab na nila ako. Tinuod, Ante? Wow! Congrats, Ante! Nalipay ka? Ay, oo, uy. Anong dili good town? Kalipay na ako imong kalipay, Ante. Niya na siya. Ay, dali, atong sugaton. Hi. Raymond? Kaila mo? Siya ding akong uyab, Lani. Han, si Lani, akong pag-umangkon. Uy, ang akong paborito nga workmate. Lani, okay ra ka? Nganong mo na magkagkahilakon? Ha? Kuan, Ante. Happy lang ko. Nalipay ko kay nakakita na yung kag lalaki nga kasaligan o gimahal kit mo. And I hope nga dili ka biduangan ni Raymond. Kay mahal man kayo kaniya. Di ba, Raymond? Yes, Lani. Mahal ka na ko si Vina. Basta kung asa ka malipay, Auntie Vina. Mausay kalipay na ako. Katawa kong maghuna-huna. Murag ko gituok pagkahibawon ako nga si Raymond. Ang lalaki nga akong gimahal. Mausa di ay ang uyab sa akong Auntie Vina. Pero ako ning gitago ang akong feelings. Kay dili ko gustong masakitan ang akong iyaan. Naglain na lang kong Pinoy-anan o ako na lang giingnan akong auntie nga magpaduol ko sa trabahoan. Dini na lang kutob o daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming.
Mao katong mga higalan kaagi ni Lani nga taga Panakan, Davao City. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit kadekulahan. Pero atikra. Diri na lang kukuto ang kusog. Ang maong kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain, ugabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusab mga higala at mga sukin di paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kawit. I-address lang ni Ining Tulumanon. Handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose Facebook page. Tatak RMN